Sa tuyo nga aron makatabang sa pagpahuli sa naguba na nga kinaiyahan tungod sa padayong pagpamutol sa kakahuyan sa kasangan. Musubra sa 20 ka mga kabatanunan nga membro sa Team United with Nature obtain banding kung tunob na nanom og mga kahoy nga mahogani og jasmine tree. Ang maong grupo nga gipanguluhan ni Anthony Rodriguez, ang presidente sa maong kahugpungan, kinsa mitanom og duulan sa usa ka gatos ka kahoy sa mga kilid nga bahin sa kalsada padulong sa Don Victoriano tungod sa barangay Paiton. Sa pagpaghinabi ni tigbalita kang Rodriguez, iyang gibutyag nga sila nagtuo nga ang ilang panaghiusa uban sa pagpananom og mga kahoy may usa sa sulbad, ilabi na sa pagkausab sa panahon kon climate change. Ang tumong ginamo ni murag adventure siya, lingaw-lingaw sa kinabuhi o kining kuan pagpahiuli pod. Ginagmay lang ni amo ang gibuhat pero among paningkamutan nga mulahutay ba. Mulahutay ang amo ang grupo uban niining among mga kauban. Dugang pa sa presidente nga gawa sa pagpugong sa dakong kadaot nga dala sa climate change, makatabang usab kini sa pagpugong sa yuta aron dili madala kung maanod sa tubig baha o ka landslide. Alayon ini nanawagan si Rodriguez sa ubang kabatanunan nga muduyog sa ilang kausa aron mas mahimo pang magbabungahon ang ilang mga damgo. Subay niini, mipaday usab sa ilang sentimento ang tulo ka sakop sa grupo ug nganong misanong sila sa panawagan sa pagpananom. Ning apil mi ani nga programa tungod kay una gusto namo nga mapakita pod sa uban nga wala pa nakahibalo nga kung unsa gyud ka importante ang atong kinaiyahan. Usa pod nga may apil ko ani is kanang pagpalabay og mga basura, so dili hate jud kay na nako nga kuan part nga bisag gamay lang nga kuan sa mga kuan sa mga basiyo sa mga unsa pa nang makadaot sa ato ang kayutaan pod. Ang rason lang po nako ani nga apil ko kay tungod nga isip nga kabataan, mga batanon kita magyud ang sinugdan magitaw sa kwantanan, so dapat kita pod sa atong kaugalingon kita pod ang magsugod nga mausab nato ang kinaiyahan. Hisayran nga sa ilang grupo gikinahanglan nga adunay personal nga pag-obserbar ang matag usa sa kinaiyahan o sa pagprotehir niini. Alang sa Deadline Misamis Occidental, Bubong Mangumpit.